Kining mataog sayo sa buntag kay tribute parents na sa inyong aktor tas ning adto og Rodolfos kay birthday sa akwang gwapang inahan. Maong kuyugi ko ani nga vlog kay mao ni ang special day sa inyong aktor. Tirada di ang mga aktor. Wa lagi ay natay tirada ron. Kay tribute parents naman sa aktor, sayo kay taning mata diri no, sayo kay taga bit og coffee. Ay syempre kopi ko blanca ang coffee ana. So karon nga day birthday sad sa akong gwapang inahan no, ika 60 years old na niya. So special day yun is inyong aktor kay tribute parents tapos birthday pa gyud sa iyang gwapang inahan ay matik special day to arao. Ready na kay atong gwapang inahan mo adtong Tanggob. Fast forward dabot na may diri sa Tanggob City. Nya nasa tay pare diri nga mo graduate na pod. Let's go ta pre og kining mga batch na ko sa kadugayng panahon nga graduate ra gyud ta. Bahalag pipir basta kay graduate ta. Naglunch na dayon mi diri sa EC so among foods dia is utan lang. Ana ra ng mga tirada dia uban na ako akong gwapang inahan ug akong agaw diri lang mi sa Tanggob City naglunch no diri sa EC. Sagutan lang na pero lami kay na stanan. Ubay-ubay jud pong mga tawo nga ning ani diri nya sugdan na day na mo foods diya. Lingaw na kay ming tulo ay istorya gamay. Tapos pag umanog lunch na mo noon balik na mi sa gym kay hapit naman pud mag-start ang program. Ay, what if? Ay giyak ba? What if? Artista si aktor na madura siya sa Manila. Ay matik gusto yun ta mag-artista diya. Aktor gani. Oy, pero wait, sa maragning iyak naman niya akong inahan diri. Ay iyak diya na kay birthday biya nimo. Naunsa special kayo ni nga gift nga gihatag nako nimo na kining diploma. Unsaon naman graduate naman ninyong pinakagwapong anak. Ay, Kuya Juan. As a heartfelt gestures of appreciation. Kanin toke ako ning giguan imo na nga. Imo na. Tagoy, nagmayo Ladies and gentlemen, big round of applause for the SGL of Business and Financial Services. Paguman sa tribute parents, nagbaklay na dayon mi paingon sa terminal sa Tanggob. So dako jud kay kong pasalamat sa akong inahan no nga gikuyugan ko niya karon sa tribute parent. Sugod pa gyud sa una hangtod karon nga naghuman na lang ko og college. Grabe jud kay pagsuporta sa akong inahan. Way puasang pagsuporta sa ako gyud. Yahaya jud kay inyong aktor oy. Nakainahan og buutan ba? Nay, salamat nay. Og big salute pod sa tanang mga ginikanan diya nga buhaton jud ang tanan para lang sa ilang anak. Salot kaninyo diya mga mader, mga pader. Kay naabot naman mi diri sa terminal sa Tanggob na nakay na dayon mi. Kay moadto mi og Rodolfos kay mag-celebrate sad mi sa birthday sa akong gwapang inahan. Diri lang mi napunta sa Rodolfos no. Grabe kanindot jud kaayo ang Rodolfos. So nasad ni si Kimberly diri gitagaan niya Manivoke ang ako ang inahan no. Usa na gyud mi ang celebration kay tribute parents tapos birthday sa akong inahan. And then mao ni ilang mga lamion nga serve nga food. So nindot jud kayo ang Rodolfos no. Sa gusto mga adto diri adto lang mo. Diri lang mo mangaon. So mao ni ang cake no, 60 birthday na sa akong gwapang inahan. Simple ra jud kayo ang celebration namo no. Ana lang mga tirada dia good. Busy na sad kayo ni akong isa ka ate diri Kimberly nya pa-support niya siyang mga vlog ha. Kay nag-vlog po ni siya mga content niya na. Pa-support ninyo Kimberly Abangan Biloso. So naabot na sad ni akong ate diri no, gikan pa ni siya og eskwelahan sa Tanggob City Global College nga si Arlene Biloso. Og shout out sad sa mga aktor ug actress diyan no, nga mga gasuporta sa ato ay matik na mo diya, shout out things na mo diya. Kay kung wala mo, wala sad si aktor, kamoy usa nakapadungag kusog sa inyong aktor. Let's go ta pirmi, tirada.
Happy birthday diya ni Munay. Nya sugdan na nato ni. Mga unta ninyo diya mga kaaktor. Usa sa pinakanindot nako ni nga banding ba kay uban ako akong mga pamilya. Tapos nindot sad kayo ang spot diri sa Rodolfo's no. For family, for uyab nimo dal-o nimo diri ana ra ng tirada diya pero kung wala kay uyab pwede ra ka magsulog kaon diri importante lami ang mga foods diri. Pagkuman na food trip diya, kini na sa nang halo-halo atong birahan, ay kilami, mangyud kay siya sa akong mga mata. Puno. Pero, order mayapon sa ron, asa nga, balik na lang siya. Pero wala na sa halis tao. Wala sa halis tao. Ang habang bigla kami. Og diri na humano na tong vlog, babush, muah.